Mayor Michael Rama bimando sa pagpasira sa mga buhatan sa LBC sa dakbayan sa Sugbo. Politika, illegal fishing ug Yolanda Relief Operations mao ang tinubdan sa away nila ni Loy Madrigal ug Mayor Ricky Ramirez. Bagong mga pulis nanumpa sa ilang katungdanan, musulod ang ilang unom ka buwan nga training. Pag-ampo lang mo karon, nga di gyud mo madakpan na mo sa Talisay. Mayor sa Talisay bibahag nga lutuson ang mga kriminal nga mosulod sa ilang syudad. Visayas dili apektado sa krisis sa supply sa kuryente sunod tuig. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, petsa 12 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Akos Dennis Tanok. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Naghugpong din sa Sugbo ang mga sakop sa Private Electric Plant Owners Association ilang hisgutan ang net metering system kung mupalit sila og kuryente nga mag-produce gikan sa mga solar panel sa usa ka panimay. Matud ni VECO Chief Operating Officer Sebastian Lacson nga sa pagkakaroon upat pa lang ka mga panimay ang ilang nakontrata alang sa maong sistema. Diklaro sab ni Lacson nga di apektado ang Kabisayan sa krisis sa kuryente sa sunod tuig. Mihangyo si President Noynoy Aquino sa Kongreso nga tugutan siya sa pagdeklarar og state of emergency tungod sa gilantaw nga kuwang sa supply sa kuryente sunod tuig diin magkuwang kini og 1,000 ka megawatts. It's really a Luzon problem. So for us din sa Visayas, it's not something that we have to worry about. Of course, whatever happens in Luzon kind of affects us also in some way, pero our supply in the Visayas is very sufficient. If the government thinks that state of emergency is necessary, then I'm sure it's pretty necessary. Susiyon sa Reso 7 sa Department of Health kung unsa hinungdan sa pagkatap sa sakit nga tipos sa lungsod sa sugod sa pagkakaron di pa angay kabalakan ang gidaghanon sa dunay sintomas niini. Jinky Bargio, Suginlimi. Pero this is being investigated. Sunod semana, bisitahon sa mga sakop sa Regional Epidemiology Surveillance Unit ang lungsod sa sugod aron pagkuha og water samples nga maoy gitudlong hinungdan sa sakit nga tipos sa maong dapit. Lakip nga ilang kuhaon ang mga blood samples sa mga pasyente nga may simptomas sa typhoid fever. They should go to the nearest RHU unit if they are equipped to conduct stool exam or blood test for typhoid fever. It should be done on all those suspected cases na patimuonan nila. Sa pinakawahing talaan, muabot na sa kapinapulo ka tawo ang gituuhan nga nataptan sa sakit nga tipos. Matud sa Reso, ang maong gidaghanon dili angayang ikaalarma ug ila pang susihon ang tinubdan sa pagkatap sa maong sakit. Typhoid fever can be treated by any antibiotic. Usually, ang mga doctors po sa local units, they are trained to detect typhoid fever. Kasagaran sa gidudahang may tipos, mga bata nga aduna pay huyang nga immune system. Jinky Bargio, News 5. Sa laing mga balita, security head sa Kapitolyo midinay nga aduna sila relasyon sa iyang sekretarya. Matod pa niini ang hulagway nga gipost ni Medellin Mayor Ricky Ramirez sa Facebook, gi-edit aron mohatag og impresyon nga aduna sila relasyon. King Perez, Suginlimi. Working relationship. Human mikatag ang mga hulagway nilang Capitol Security Head Loy Madrigal ug sekretarya niini nga si Iris Plasquita Camelio sud sa naiya, mitingog na si Madrigal sa akusasyon nga gilabay batok kaniya ni Medellin Mayor Ricky Ramirez. Matod ni Madrigal nga wa sila relasyon sa iyang sekretarya nga sugod kagahapon wa na misud sa trabaho. Matod pa sa security head sa Kapitolyo, edited ang hulagway nga gipost ni Mayor Ramirez sa Facebook kay way higayon nga nagkuyog si Madrigal ug Camelio didto sa Manila. Mga tinuod. Even ganito tanaw ninyo sa iyang Facebook, ako maganing picture din akong gipicturean to yung kuha nga. He has to send it to his forensic lab kuno kay para ma-edit aron kuno maklaro kuno kung bating naong. So what else he's done to that picture? Wa na sab makahinumdum si Madrigal kung kanusa nakuhaan siya og litrato sa airport. Matud niya sa miaging buwan ang katapusang biyahe niya ngadto sa kauluhan.
ni file ko og kining personal leave kay tungod ako ang uyuan was sick. In fact, 2 of my uncle was sick. After a week later, akong usa ka uyuan passed away because sa katong ilahang kasakiton. And that was my personal time. That was my private time. Okay? Malakig na babae man akong ikikita dito, that's none of his business. That's off the public na. It's my private life. In fact, very seldom na kayo ko makakita og time na na because during the day na ako diri sa opisina, sa gabi ito ako nag-operate. Sa weekend to ako nag-operation. Miawhag si Madrigal kang Mayor Ramirez nga dili unta pilang nalambigit nga sekretarya kung adunay kalagot ang mayor kaniya. When she found out last night about the news, she was very upset. Katong picture niya, last this year, 3 years ago, niya sakyanan, Office of the Mayor, Medellin, kita dito sa motel. Okay. Can he explain that one or did he explain on that one? Kanang speedboat nga panagiya sa probinsya, nga kuhaon sa probinsya din niya ihatag. Nasigihan niya kargag babae nga tungkol sa fantastic. Sa pakighinabi ni ining inyong tigbalita kang Mayor Ramirez, gipasabot ni ini nga dili niya tinguha nga mapilang sekretarya sa maong isyu. Ang hulagway nakuha sa iyang higala ni adtong Agosto 23 o gipadalang kaniya. Wa makukibaw nga sekretarya din niya ang kanang niyang kauban. So ako ra nang gihiposan dire kay I was waiting na napudset himoong binuang dire sa lungsod sa Medellin. Kay ang ako god kuto ra man gyud ko panungog na niya. Unya para kana ko god nan issue mo guna nga kasi ko yung babae. Wala gyud ko magtahom nga iya ding sekretarya sa Kapitolyo. Ang post ni Mayor Ricky Ramirez mo'y hinungdan nga sila giparesign ni Governor Junjun Davide. Bisan pa nga gilimod ni Madrigal nga aduna sila relasyon sa iyang sekretary, giklaro ni ini nga divorce na siya sa iyang asawa ug usasab siya ka Muslim. Samtang ang sekretarya nga si Camelio gikatahong nagbuwag sa iyang bana apan dili annulled. Nunot sa gihimong request ni Davide silang resignation, plano ni Madrigal nga hinabion usa ang gobernador karong Lunes aron mangayo og reconsideration. Nakita ni Madrigal nga wa pay andam nga mopuli sa iyang katungdanan isip Capital Security Head ug team leader sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan. Monday, I will ask Gov to give me a reconsideration because of kining luoy kaayo ba. Kung naalang unta gi makapuli nga mo take over ani nga makapanalipod sa mga gagmayng mananagat, I will go. Samtang matud pa ni Provincial Information Officer Ethel Natera nga wa pa mahugpong ang mga sakop sa Committee on Discipline and Investigation nga gipanguluhan ni Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino. Giangkon ni Natera nga way kahimanan ng Kapitolyo nga mususi sa depensa ni Madrigal nga edited ang picture bato kaniya. All aspects nga dapat natong tan-awon para matugkad na tugon sa tinuod atong tanawon. But if the governor want me to resign, I will submit to it. He's my boss. He's my superior. I will always respect his decision. King Perez, News 5. Subay sa mong istorya, unsay hinungdan sa away nila ni Capital Security Head Loy Madrigal ug Medellin Mayor Ricky Ramirez. Aniyang ang detalye ni King Perez. Kami ninyo, si Ricky Ramirez, it's been aftering me. Dugay na. Alang kang Madrigal, wa kuno makauyon si Mayor Ramirez sa pagpangusog niini sa pagpanalipod sa kadagatan sa iyang lungsod. Sa miaging tuig, mipugong si Mayor Ramirez sa iyang himuon untang inspeksyon sa duha ka pump boat nga nagkarga og balas. Last year, dito Tindog, Medellin, nanakop dito sa bus, idadaan kog impor ana, dadaan kog armas ana. Intervene na siya, pero ako ba siya gidaginat wala. Dili mo lang ni kay Ricky pa ni kanang kuan. This is a plan ba, gihulga na ko nila, giswayan ko laglaw og kwarta, wagi ko madagi, budgetan pa ko nila, pati kanila nang gi-appeal. This is part ni sa mga illegal fishing gihapon. Apan dili niya matudlo si Ramirez nga maoy illegal fishing protector ug utok sa planong pagpapatay kaniya.
Possible. Kinahibong ko na niya nga nagpatakalag panakop diri sa akong lungsod niya. Ning samot pag yun, pag nga sa barangay list, kinahanglan sa gipaboran nga kandidato diri sa barangay Mahawag. Kaya yung gibaharan ang mga manalagat nga ug di mo putar sa iyang kandidato, yung pagtapo-form. Dugay na sab nga wa kauyon si Mayor Ramirez sa gipang buhat ni Madrigal nga tuyong gilangay o gilisod-lisod ang medalyen sa pagdawat og mga donasyon gikan sa Kapitolyo human sa bagyong Yolanda. Iya pag yung tungod kay siya in charge sa security sa mga pagkaon, mga doon sa ipadadari gikas Kapitol, iyang ipang-divert niya ang para sa medalyen. Imbes medalyen tapad ron sa bugo, kung sumabot na truck nga nagdag para medalyen adto niya tahigdaon sa bugo. Dugang pa ni Ramirez nga si Madrigal mismo ang illegal fishing protector kay pinili ang mga gipangdakop ni ini. Nagibalino na niya. Karon noon nga nagprotector siya ni Samok noon ang insidente diri sa dynamite fishing kaya nga kung nasukan na niya selective ang iyang pagpanakop. Matod ni Ramirez ang iyang gihimo kutob lang sa pagpanungog kang Madrigal. Wag itay mahimo, hindi mo sa tapaminaw sa gobernador kaya di mo aliado. Nga, ay baka mo sa tunan ng Madrigal nga nipa pag-ayong una na niya titungod ang bakir na niya mga Martinez man. Bisan pa sa gibuhat ni Ramirez batok kaniya, way lakang nga himuon si Madrigal batok sa mayor. Pero yung mga atake ko, tawag mo kunyag bayot, unsa pa na mga gitawag ng squad na, wa na nako siya gi-atake, na bayot mo kung ano na naman bay-babay. Sunod nga kung hiron ni sekretary, kanang laki, kanang gwapo. Bisan og special child siya, ako siyang girespeto as a mayor. Tingnan ko siya na, di ko siya magbinatagot, Burbida eh. King Perez, News 5. Sa laing balita, mayor sa Dakbayan sa Talisay mibahad sa pagluto sa mga kriminal nga mosulod sa lungsod sa Talisay. Kini ang gipadayag ni Mayor Johnny De Los Reyes human sa nahitabong pagpanuli sa Dakbayan kagahapon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Pag-ampo lang mo karon, nga di gyud mo madakpan na mo sa Talisay. Pag-ampo lang mo, nga di gyud mo badakpan gani mo. Makaingon kaya mo nga di malas na tayo ani. Mao kini ang bahad ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes human sa napakyas nga pagpanulis sa Avon Tabunok branch nga miresulta sa kamatayon sa security guard nga si Ramil Bono kagahapon. Iyan ang gimanduan ng hepe sa Talisay City Police, Superintendent Carmelo Dayon, nga dalion ang pagsulbad sa hitabo o ang pagdakop sa mga responsable. Kinahanglan ang atong pulis karon dili na maglaks. Kinahanglan from time to time police visibility gyud. Usa kahalapad nga security awareness campaign himuon sa mayor. Usa niini mao ang pag-save sa mga emergency hotline sa mga pulis, bumbero ug rescue team sa mga phone book sa mga taga-Talisay. Nalangay pagpahibaw ang mga dealers ug staff sa Avon sa pag-report sa hitabo ngadto sa mga pulis tungod kay wa sila numero sa telepono. Gipahimangnon usab sa mayor ang mga magpapatigayon sa Talisay nga siguraduon nga high resolution ang mga hulagway sa ilang gipang-install nga CCTV camera. Sa inisyal nila nga pakisusi, dili high definition o low resolution ang mga footage nga na-record sa CCTV camera. Kung dunay CCTV camera sa tubangan diha, kinahanglan ang gwardiya mingon jud. Sir, atubang sa dito sir before getting inside. Take out your hat, atubang. Aron clear gyud naong nga naisuga ila. Doon na sinakitang security lapses ang kapulisan sa pagdawat o kliyente sa establishmento sama sawa pagpahubo ini sa kao sa usa sa mga tulisan nga nagpakaringnon nga mopalit og eyeliner. Ideal na gibadi unta. Ideally na gibadi. Usa sa sodo sa gawas. Katora katong wa na remove ang hat. Isopya mo kuna. Ryan Sorote, News 5. Mga buhatan sa kapulisan magtigom along-alang sa pagtandi sa mga nakuhang mga video sa mga security cameras sa mga nahitabong pagpanuli sa Sugbo. Buot nila nga mailhan na ang mga suspect sa pagpanuli sa Dakbayan sa Talisay kagahapon. Andrea Patanya, Sugin Limi. Kitawag ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Gilyamak ang atensyon sa hepe sa Talisay City Police nga si Superintendent Carmelo Dayon alang sa paghatag og prioridad sa kasulbaran sa nahitabong suway nga pagpanuli sa Avon Beauty Center sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay kagahapon. Diin na pusilan sa mga suspect ang gwardya nga si Ramil Bono. Ato ang gitawag ang hepe sa kapulisan sa Talisay para pag-identify gyud sa mga suspects no nga nipatay sa usa ka security guard.
o ako sa tiyang gi-advisean nga ikinahanglan yun nga ma-intensify sad yun ang pagpanakop aning mga tao nga na-involve aning mga tulis o ubang matang sa mga illegal diya sa Talisay. Matudi dayon, usa sa ilang gitun-an karon ang CCTV footage nga kuha gawa sa establisamento. Wa makuha sa CCTV sa surang insidente tungod kay nakafocus ra sa ilang gibaligya ang camera. Sa footage sa gawas, makitaan nga misud sa Avon ang lalaking naka-jacket ug nakaputi nga t-shirt nga pulos nag-bullcap mga 1:55 PM. Nigawas dayon ang nakaputi nga t-shirt nga mao'y nagsilbing lookout. Mabantayan nga di kini mahimutang ug nagsaka kanaog sa hagdanan ug misud gawas sa tindahan sa ikaduhang higayon. Human ang 8 ka minutos, kalit nga midagan ang lookout sa sud sa dihang nakabantay nga nagkagubot na sa tindahan. Nasayran nga mao kini ang higayon nga gipakurintihan og gipusil sa naka-jacket nga tulisan ang gwardya. Gitiwasan sa lookout og pusil si Bono ug daling midagan ang duha pagawas sa tindahan. Matudi dayon, bisan ug way nakuha nga kwarta ang duha, dako iyang pagtuo nga eksperyensyado na sila. Professional na sila nga grupo, murag anang hanas na ba. Kumbaga ang makita mo sila movements na kanang dili bitaw ratol. So pag naog nila, dinagan sila pag naog. Pero pag abot sa kalsada, lakaw din siya. So nasa sila presence of mind, bot pasabot. Posible nga either experience sa mga tahanan or trained din sila. Di kayo klaro ang CCTV footage apan duna nay mga timailhan ang kapulisan sa mga physical features sa lalaking lookout. Ang katong lookout, medyo sa ato tanaw mo gawang na kay daw itong nasa gawas gausap siya o chewing gum yang usap para taas suwang mo. So among ko ato among analysis ato nga posible nga wala to sa ngipon nang medyo lam kasi ako usap. Ya siyempre marag guwang-guwang na siya. Pero ligon pa sa glawas. Ang estimate ko na as mga late 40s siguro or early 50s. Matod sa Provincial Director, magpatawag siya command conference kauban ang Talisay, Cebu City ug Mandaue City Police aron magbinayluay silang impormasyon ug mga CCTV footages sa mga nangaging pagpanuli sa ilang mga areas of responsibility. Ila pang gitun-an kung buhat ba sa local boys o sa mga dayo ang maong pagpanulis. Samtang ni Mando sigilyamak sa tanang station commanders nga i-improve ilang police visibility aron malikayan ang krimen. Kinahanglan sad sila visible sad sa mga areas nga ingunana no, commercial areas, financial establishments para sad ma-prevent na to ang pag hitabuan ning panulis no. Kay responsibilidad sa guna sa pulis ang pag-prevent aning mga krimen. Tambag sab sa kapulisan ngadto sa mga tagduma ug mga establisamento nga gawas nga magbuntar og CCTV kung mahimo dublihon ang ilang security guards. Andrea Patania, News 5. Mga hinabang gisaad alang sa pamilya sa namatay nga security guard sa nahitabang tuli sa Talisay kagahapon. Ryan Sorote, Suginlimi. 15 katuig na nga security guard si Ramil Bono dinhi sa Sugbo ubos sa Sentinel Security Agency. 12 katuig ini dinhi sa Avon Dealership Branch sa Dakbayan sa Talisay. Matud sa makauban ini, buutan nagway libog nga pagkataw si Bono mao nga nagdugay siya isip gwardya sa establishmento. Before nahitabo ni karon, nagsige pa mi og istorya na niya, nagsige pa mi og katawa si binuang wa gid sus kinuok ko, wa gid mo damha nga mahitabo ni namo gid. Tuyong gidala sa tag-iya si tindahan gikan sa ilang karang opisina dinhi sa ilang building tungod sa ilang pagsalig kaniya. Doon na pagani higayon, diin na awol o mi-absence without leave si Bono sa iyang paggwardya. Apan gipangita gyud kini sa tag-iya o gipabalik sa trabaho. Naanugunan ang mga dealers ingon man ang mga staff sa establishmento tungod kay nakalas ang ilang suod nga higala nga kauban nila sa daghang katuigan. Sinaligan na siya namo. Usa may pag-ilan nimo ano niya sa mayong tao? Why God, kalma anak. Pabisyo. Ulang. Hindi magandang tabako. Lumad nga taga Buena Vista Bohol ang biktima o nanimpa din sa Sugbo sa dulan 20 katuig aron masuportaan ang iyang 5 ka mga anak. Bugtong kauban ni Bono din sa Sugbo ang iyang kamugawang anak nga nagtungha karon sa college sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod sa hitabo, may pasalig wayuda ngadto sa pamilya si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes, ang security agency ni ini ug ang tag-iya sa gialagaran ini nga establishmento.
Ryan Sorote, News 5. Itigong sa Barangay Tejero ang mga nasunugan sa May Villa Gonzalo 2 niadtong buwan sa Agosto aron mahumana ang plano kay sud ning buwana magsugod na sila tukod sa ilang mga balay apan dunay daghang kondisyon. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipaspasan sa mga opisyalis sa Barangay Tejero inabagan sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ang pag-reblock sa lugar nga nasunugan sa sitio Blessed Sacrament sa Villa Gonzalo 2 aron makapatukod na og balay ang mga nasunugan. Sa 84 ka mga apektadong pamilya, 29 ra ang matagaan og luna o makapatukod og balik sa ilang mga balay. Ang mga nahibilin, mao kadto mga renters ug mga house sharers nga di mahimong matagaan og luna sa City Hall. Makaangkon og tag 20 square meters ang mga legitimate house owners nga libreng mahatagan og luna sa dakbayan. Mahimo pa hinuong nga makabalik og puyo ang mga sharers ug renters kung tugtan sila sa mga lehitimong house owners. Nakita na mo ang mga problema kaniadto. And now na ay mga little problems pero di good ingon nga big problem but only minor problems such as katong mga renter og sharers nangutana if makabalik ba sila, okay pa ba kung pabangon sila. It's up to the owners kung ilaha ba pabangon ang mga renter og sharer. Di sa basta-bastang makapatukod og balay ang mga residente kundi sila musunod sa lagda nga gilatid sa barangay. Sama sa kinahanglan dunay tagsa-tagsa ka mga septic tank ang matagbalay alang sa kalimpyo sa lugar o paglikay sa sakit. Mao nga inspeksyon ng gyud sa mga taga-barangay ang matag itukod nga balay aron masiguro nga way mulapas og malikay ang panag-away sa masilingan. Katapusan ang pagsiguro nga dunay tarong nga linya sa kuryente ug kwentador ang matag padimay aron makalikay sa illegal nga connections nga usa sa mga sagad nga mahinungdan sa sunog. The three are basic requirements for their construction. So, pero ang mag-construct sila na. So, ang ato lang is to guide them and to assist them nga ang ilang pagtukod, ang ilahang pagbalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar, hapsay o malinawon. Ryan Sorote, News 5. Kontrobersyal karon ang usa ka babaeng pulis human gireklamong gibulsa ang kwarta nga donasyon unta sa Police Regional Office 7 alang sa mga biktima sa linog og bagyong Yolanda niadtong miaging tuig. Andrea Patanya, Suginlimi. Nabulgar ang pagbulsa sa usa ka police woman sa money donation nga alang sa mga nabiktima sa katalagman sa Kabisayan. Human mi text ang usa ka concerned citizen sa PNP hotline ug gipasa sa Camp Crame kang PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas. Laing text message ang nadawat sa mga tigbalita kabahin gihapon sa maong reklamo. Di nakalatid nga usa ka finance officer sa Regional Police Community Relations Division 7 ang mibulsa sa giban-aban ng 300,000 pesos nga donasyon. Ni mando dayon si Banyas kinsa nasagmuyo sa hitabo nga ipaubo sa pre-charged evaluation ang maong pulis. Siyempre naman kahit ikaw naman nag-contribute nga para dun sa nasalanta tapos didispalko mo, di ba? Napakawalang puso mo naman kung totoo yun. Instead na ikaw nga magbigay, inanakawan mo pa yung nawalan ng buhay, na bahay, di ba? Dismayed, disgruntled, ano pa mga highfalutin words na pwede nating gamitin. Apan wa pa masugdi sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 ang pre-charged evaluation kay gi-verify pa nila kung unsa katinuod ang maong reklamo. Mao nga diu sa ibutyag sa News 5 ang ngan sa gireklamong pulis. Sa phone interview sa hepe sa RIDMD7 nga si Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, gipaybaw niya nga ila pang susihon kung pila gyud ang tukmang kantidad sa donasyon nga ilang nadawat gikan sa fundraising activities ug sa mga amot-amot sa mga sakop sa ilang lower units. Kini aron pagsuta kung mutugma ba kini sa amount collected nga gideklarar sa maong finance officer. Ila sab kuhaan ug habig ang mga local chief executive sa mga lugar nga nabiktima sa bagyo ug linog, pagsuta kung duna bagyod sila'y nadawat nga cash donation gikan sa PRO7. So unsa man sir, usa sa atong mga ways to investigate is to check with the LGUs if naba sila'y na-receive nga money from PRO7. Usa na sa itong tanawin. And then kung magtali ba na tanang amount na na-generate, magtali ba na sa dito sa dipanghatag. Kay basin o mas dako ka na-generate, kamay lang napagawas or na-distribute.
Lakip sab sa nahuna-hunaan ni Lawas ang pagpaubos sa lifestyle check sa maong pulis. Suway namong gibisita ang gireklamong pulis sa ilang buhatan apan absent kini. Gikontak sab siya siyang cellphone apan dihang nagpaila na ang inyong tigbalita, wa na kini mitubag ug gipawong ang telepono. The number you dialed is busy at the moment. Please try your call later. Apan sa inisyal nga pakighinabi ni RIDMD 7 Deputy Chief Henry Binya sa maong pulis, giingong gihimakak niini ang maong alegasyon. Padayon pa sabang ilang pagkuhag impormasyon gikan sa mga kauban niini ug sa ubang Police Community Relations Officer sa Cebu City ug Cebu Provincial Police Office. Kung masayrang guilty ang maong pulis, mahimo kining masilutan ubos sa kasong grave misconduct and gross dishonesty ug mareklamo sa Office of the Ombudsman. Kuan pa na nato sa pagkakaroon gid wa gyud pay statement nga nakuha pata pero do kami na interview na sa mga kuan nga mga tawo pero kinahanglan gud nato ang mag-execute og affidavit then tanaw na to ang mga dokumento kung magipagpirmahan ba og katong mga expenses nga na-incur niya kung naman pod natawat siya aron ma-justify niya kung na-receive siya nga kwarta. Andrea Patenia, News 5. Gipaibaw sa tikpamaba sa dakbayan sa Subo nga pasiraan yun ni Cebu City Mayor Michael Rama ang tanang LBC branches sa syudad kundi magbutang og gwardya. Jinky Bargio, Sugin Limi. Dili pa ma-determine ko. Matod sa tigpamaba sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, gihikay na karon sa City Legal Department ang closure order sa tanang LBC branches sa syudad kay way mga security guards. Subay kini sa mando ni Cebu City Mayor Michael Rama nga pasirhan na ang maong mga establishmento subay sa sunod-sunod nga tulis sa ilang mga sangang buhatan. Nasayran nga ang dakbayan sa Sugbo, dunay 34 ka mga LBC branches nga nag-operate karon. Kakaganina, naghatag siya og order nga to kang Attorney Jeron Castillo ang ato ang City Legal Officer nga padad-an og notice ang mga LBC branches din sa dakbayan sa Sugbo. 34 ni ka mga outlets sa LBC. Og ang kamanduan sa mayor nga effective today ipasirado ang tanan nga mga LBC outlets nga wala gyud security guard. Giklaro hinuon ni duga-duga nga sa higayong makakuha ang LBC o gwardya, mahimo ra silang maka-operate og balik. Kay nung duman kagahapon adlaw do na napoy tulis ka nahitabo dili hinon to LBC no. Pero branch to siya sa usa ka cosmetic of which namatay ang security guard na apagan ito siya security guard Jink no. So ang atong mayor dili na maka take og chances kay mabutang man pod sa bad light ang dakbayan sa Sugbo kon ugaling magpadayon kining mga tulis abi pa lang ingana na gyud ta kagubot lugar dinhi unya wa ta maka-beef up sa atong mga security measures no. Dugang sa tigpamaba sa City Hall nga di makatugot ang mayor nga masundan pa og lain na sab nga tulis ang syudad sa Sugbo human sa naitabong tulis kagahapon sa dakbayan sa Talisay. Jinky Bargio, News 5. Usa ka legitimate nga police operation ang naitabong shootout batok sa mga drug pushers o kapulisan sa lungsod sa Medellin na matod sa Cebu Provincial Police Office o sa Medellin Police Station. Samaran ang giila nga bata-bata sa pusher nga si Nemesis Victoria dihang suway nga misukol sa kapulisan didto sa Barangay Lamintac Norte kagahapon. Nasikop sa bypass operation ang giilang drug pusher nga si Eduardo Canales og si Alvin Gulisao. Nakuha ang 80 ka pakete sa shabu, mga armas og mga bala gikan sa mga nadakpan. Mato di Provincial Police Director Noel Guiliamac, di nila buot nga dunay maangol sa ilang mga police operations. Apan wa sila mahimo kung unahan sila sa mga suspects. Nasayran nga nagihapon sa talondugong kahimtang si Victoria sud sa Tambalanan. Much as I want nga wala untay mga loss of life no na mahitabo or shootout, but dili gud kalikayan nga mahitabo gini, especially kung ang subject sa search warrant is musukol. Mabitaw awhagon nako katong mga suspected drug pushers nga dili na lang unta musukol kung naanay pulis nga muraid sa ilaha kay for sure wag sila idaganan. Hingpit na nga numpa kaganina ang mga bag-ong police recruits usa pa sila gipaubos sa unom ka buwan nga training. Andrea Patenya, Sugin Limi.
Gikan sa 800 ka mga babae ug lalaki nga nangambisyon nga mahimong pulis, 311 kanila ang nakapasar sa application ug nanumpa atol sa 2014 PO1 Regular Recruitment Program oath-taking ceremony kaganihang buntag. Nagsagol ang emosyon sa mga kabanay sa PNP recruits. Ang kalipay nga nakabuot na gyud sa ilang mga anak ang ilang damgo ug ang kamingaw kay malayo sila sud sa unong kabuan samtang anaa sa Regional Training School sa lungsod sa Konsolasyon ug Balamban, usa sila i-deploy pagka field training police. Usa sa nakakuhag atensyon kining duha ka set sa identical twins nga silang Karen ug Cathy Salvacion ug sila si Rogie ug Reggie Montejo. Mga education graduate sila Rogie ug Reggie apan buot gyud nilang mahimong pulis. Mensahe nila sa usag-usa, way biyaay bisan ug magkinaunsa. I want to serve and protect the Filipino people. Oh, magtinabangay gid ma'am dili magbiniya ay. Ug naay usa nga mahug nga dying ma'am. Digid gaan ma'am para kami gid duha. Kami tanan ma'am pasar jud ma'am. Samtang pulos criminology graduate si Karen ug Katie nga gikan sa pamilya sa mga pulis. Ikaduha kini nilang higayon sa pag-apply, human natanggong tungod sa height requirement atul sa ilang unang application. Apan wa sila mawadi og paglaom ug gani motto sa duha, never give up. Si Elvic nga usa ka nurse, kalit nga gitangtang sa talaan sa police recruits human giingong nasuta sa background investigation nga nagpadagan kuno siya og upat ka madyungan. Apan diyang gi-verify sa kapulisan, nasayran nga di tinuod ang maong akusasyon. At first, kuhan kay ko, down kay ko, pero nagpasalamat ko sa PNP na gitagaan ko chance na i-verify kung tinuod ba yun ang mga allegations bahin sa kuha, pero as the a second background investigation ako ni gawas na dili to tinuod ang accusations. Mato ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas, SOP gyud nila nga ipaubos sa background investigation ang tanang aplikante aron pagsiguro nga wa sila nalambigit sa illegal nga binuhatan. Tungod niini, awhag niya sa mga PNP recruits nga seryosohon ang ilang training ug hatagan og importansya ang trabaho kay di sayon ang pagsud ug pagpabilin sa police force. They should be serious in this aspect of their career na they're starting off, make the most out of it, learn from the what is being taught to them, both yung academic subjects nila and then later on mga outside when they will be exposed sa FTP nila. Panawagan sab niya sa mga mentors sa mga recruits nga magpakita og maayong ehemplo nga maoy sundon sa umaabot nga bag-ong mga pulis. Awhag niya sa mga recruits nga di mahadlok sa pag-report dayon kabahin sa mga questionabling buhat nga babantayan sud sa organisasyon bisan pa man og binuhat kini sa senior police officers o officials. Lead by example for the mentors sa school as recruits pagsimula pa lang. Let us avoid situations where they will be subject to physical maltreatment, financial maltreatment, psychological maltreatment. Andrea Patenia, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!